Mayong buntag kanatong tanan. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Ang atong Dios gamhanan. Amen. Ang atong Dios mao'y pinakakusgan. Karon nga kabuntagon igsoon wali ako pinaagi sa ato ang tema karon nga kabuntagon, no? Sa tibuok nga bulan aduna kitay tema nga ang bantugan nga pagpamuhat sa Dios sa mga katawhan gani dito sa Old Testament, no? God's mighty working through people in the Old Testament. O nga ko ang uluhan karon nga buntag may tungod sa pagkakusgan or stronger. Kabalo ba mo mga igsoon nga adunay usa ka tawo nga kanang kusgan, ligon, kaning tawhana, kay ipakita sa ato ang slide kay murag di mo gana ato ang palihog ko sa slide please. Kaning tawhana hastang pagka kusgana. Ginganlan kini og Tom Ryan Stoltman. Unya mas magulang pa ko ani niya kay mao pa may pag-edad niya og 31. Gipanganak ni siya sa tuig 1994. Unya ako kay 1992 man ko. Usa kini siya ka Briton. Nagapil-apil ni siya og kanang pagpaugnat sa kusog. Mao ni siya ang igiilang nga pinakakusgan sa kalibutan. Kabalo ba mo nga sugod sa tuig 2021, unya tuig 2022 ug last year 2024, siya ang nakadaog sa pinakakusgan nga tawo sa tibuok kalibutan. Unya gihinganlan ni siya og di albatros tungod sa iyahang kadako, iyahang pagkakusgan. Siguro muaswat ni siya og bisag unsa. Gani ang kanang small size nga sakyanan, nakita ko siyang video, iyahagyod nga gipasan, unya iyahang gipatuwad ang mga sakyanan. One video nagapakita nga kani siyang tawhana, kani si Tom, iyahang giguyod ang unsa, ang eroplano. Di gyud basta-basta. Kusgan gyud kaayo. O karon nga kabuntagon, magahiskot pud ta og kaning kusgan nga tawo sa Biblia. Kinsa ka nga tawo ang mosulod sa inyong hunahuna kung maghiskot kita og pinakakusgan sa Bible? Kinsa? Maron nakadungog ko, Samson. Tinuod igsoon si Samson ang atong paghisgutan karon nga kabuntagon. But before kita mo tan-aw, before nato tukion ang kinabuhi ni Samson, gusto ko nga atong mahibawuan nga kani si Samson usa kini ka judge, no? Unya ang Book of Judges sa kaning libro sa unsa ning sa Cebuano ang Judges, hukom, paghukom. Nagahisgot gayod og mga naglain-lain nga mga maghuhukom tungod kay ang kaning katawhan sa Israel badlungon man kaayo. Gimanuan sila sa Dios nga kini ang ilang dapat nga buhaton tungod kay pinili sila sa Ginoo. After sila makalingkawas dito sa pag-ulipon dito sa Ehipto, gidala sila ni Moses dito sa kawanangan ngadto sa Promised Land tungod kay gahi mag-ulo unya nakasala gyud pod ang katong mga first generation sa Israel nga gikan sa Ehipto. Wala goy bisan usa sa ilaha, actually naa si Joshua lang ug si Caleb ang nakasulod sa saad nga sa gisaad nga land, no, nga yutang saad. Si Moses wala gyud nakatunob, iya lang nakita tungod kay makasasala kaayo, gahi kaayo ulo kaning mga katawhan sa Israel. Unya sa di magdugay, sa wala pa sila'y kanang hari,
ilang gina-pressure na si Samuel, no? Gina-pressure nila si Samuel nga tagaan sila og hari. Pero before kana nga mga panghitabo, ang nagapangulo sa ilaha mao ang mga maghuhukom, kaning mga judges. Pipila ka tuig, taas nga tuig, century, 100 years nga ang kaning katawhan sa Israel nagbalik-balik lamang na ay ginatawag nga cycle. Makasala sila, silutan sila sa Dios, ginatugyan sila sa Dios ngadto sa gahom sa manggalanglain nga mga nasod, under sila sa oppression. Ngonya tungod kay matinumanon man ang Ginoo, maluluyon man ang Ginoo, napuno man siya sa grasya, mag-raise na pud siya og someone nga maoy mangulo sa katawhan sa Israel. Ngonya maoy mahimo nilang rescuer, maoy muluwas kanila gikan sa pag-ulipon sa manasod nga kuan sa Israel, nagaulipon usab sa ilaha. Kabalo ba mo nga kung mamatay na gani ang usa ka maghuhukom, naa na po'y tawgon ang Ginoo nga mao'y maghukom. Unya kani si Samson, usa kini sa mga maghuhukom, no? Usa sa mga maghuhukom kani si Samson. Well, kani si Samson, nagsugod ang iyahang istorya sa dihang adunay usa ka magtiayon, no? Kaning magtiayon, dugay na pud sila sa katuigon sa panuigon sa ilahang kaminyoon, unya wa gihapon sila'y anak. Ang kaning lalaki nga ginganlan og Manoah, kaning lalaki nga ginganlan og Manoah, gikan kini sa tribo sa Dan, kabuluta sa 12 tribes of Israel, no? Si Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulon, Manasseh, Gad, Asher. Kana si Dan, usa kana sa tribo sa Israel. Ang kaning 12 tribes of Israel, mga anak na ni Jacob. Si Jacob, after siya nga nakig-struggle with the Lord, ginganlan dayon siya og Israel. Mao na si Jacob, si Israel. Gikan sa tribo sa Dan kaning si Manoah, wala gud sila'y anak. Unya ang anghel sa Dios nibisita sa asawa ni Manoah. Unya giingnan ang asawa, magkaanak ka, mabuntis ka, unya imong manganak ka, unya imong hinganlan og kanang Samson, no? Ginganlan niya. To make the long story short, nanganak ang kaning babayi, ang kaning wife ni Manoah, unya gihinganlan niya og Samson. Si Samson usa ka Nazirite. Dili kay mabasa kay medyo gamay-gamay. Nazirite, unsa man kining Nazirite di ay? Kung atong basahon sa libro sa kanang Leviticus, atong makita kung unsa kining Nazirite. Sa Book of Numbers, chapter 6, nagasulti diha ang detalye kung unsa kining Nazirite. Giingon pa, ang Nazirite, kung ang usa ka lalaki or babayi maghimo og saad diha sa Dios nga mahimong Nazirite, na ay mga butang nga iyahang pagahimuon. Gisulti diha sa ato ang passage, ang Nazirite kinahanglan dili mag-inom-inom. He or she shall abstain from wine and strong drink. Dili siya dapat mo inom og suka, no, vinegar. Dili gid siya mo inom og kanang bino. Dili siya mo inom og bisag fresh nga juice nga gikan sa ubas. Unya all the days of his consecration, dili gid siya mukaon, dili mo inom og grapes, no? Dili mukaon og grapes,
ang liso or bisan pa man ang panit niini mooy gisulti. Unya sa tibuok niya nga kinabuhi, kung ikaw usa ka Nazirite, dili ka dapat magpaalot, dili nimo guntingan ang imuhang buhok, apil pod ang imuhang bungot, dili gud ka mag-shave, mo na gisulti. Tungod kay naa sa buhok ang pagka mailhan nga balaan nga nisunod gayod ang usa ka Nazirite. Pasagdaan ra gyud na nga mutaas. Murag ermitanyo na gyud tan-awon kung ikaw usa ka Nazirite. O kani trivia. Si Jesus usa pud siya ka Nazirite, no? Kay gihalad sa iyang mama si Mary si Jesus ngadto sa templo. Kung ikaw usa ka Nazirite, gididan ka, gibawalan ka nga muhikap sa mga mahugaw nga mga butang. Dili ka dapat muduol sa mga hugaw, sa mga patay, di ka muhikap. Daghan kaayo og mga bawal kung mahimo di kag usa ka Nazirino. Dili gyud ka magpataka og inom-inom, pataka og kaon, himo og mga butang nga dautan, bawal gayud kaayo na. Ang kinabuhi ni Samson, kung aduna kay Biblia igsuon, palihog ko og abli diha sa Judges, Book of Judges, chapter 13, 14, ngadto sa 16. Si Samson, kusgan kaayo. Nazirite ni siya, pero kusgan kaayo. Og atong tanawon, asa gikan ang iyahang kusog. Asa man gyud ay gikan ang kusog ni Samson, nganong kusgan kaayo siya. Kabalo mo at one time, samtang nagalakaw sila, kuyog ang iyahang mama ug papa, ngadto sa Timna, unya, murag nag-una gamay ni si Samson, iyang ginikanan, nagsunod lang sa iyaha. Along the way, nakakita siya og nakadungog siya og kanaas sa daplin. Nakadungog siya. Unya, ang iyang gihimo, nakita niya nga adunay kanang leon. O gusto nako nga pagabasahon unsay gihimo ni Samson niining leon. Ang giingon sa pulong sa Dios, unya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang amahan ug inahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siya og batanong leon nga naggulob kaniya. Take note ani igsoon. Gigamhan si Samson sa espiritu sa Dios, sa espiritu sa Ginoo, og gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kanding. Na ay kanding si Roy. Kung gamay pa ng kanding, mo'y pag-anak, murag di gud ka ma-threaten, di gud ka mahadlok. Isang pag-imong kwao ng kanding, kung gusto nimo nga kunis-kunison sama sa paghimo ni Samson, imor ng ilabay, o bisan pa man imong ablihan ihang baba. Ginana ni Samson ang layon, murarag nati nga kanding, bata nga kanding. Inana siya kakusgan. Yan na pa'y usa ka event nga samtang kini si Samson tungod kay iha nga gipatay ang kanang 30 ka mga Pilistihanon, nitago siya, unya nahadlok ang mga Israelite, ang kaning mga taga-Juda, tungod kay basig sila ang dumugon sa mga Pilistihanon. Kay nagdumala ra ba, nahimong mas kusgan, ligon ang kaning Philistines compared sa Israel. So ilahang giadto sa kung asa nagatago si Samson, giadto nila kay gusto nila nga itugyan ngadto sa mga Filistihanon.
So, niingon si Samson, ayaw ko ninyo patya. Niingon ang mga kaning mga taga Juda, sige dili ka namo patyon. Amo lang kang gapuson. Ilang gigapo si Samson sa bag-o nga mga hikot, pisi, dagko pagyud nga pisi. Unya samtang naa na siya dito nga itugyan na si Samson sa mga Pilistihanon. Ang nahitabo, daw sa waay lang ang kaning mga pisi nga hikot sa iya. Nahisasama lamang sa kanang stroles nga gibutang sa kalayo nga perting pagkahumuka. Ngano kaha nahimo kini ni Samson? Kung atong tanawo no sa kaning verse 14 sa ato ang passage, iyahang gipatay. Kabalo ba mo, iyahang gipatay ang 1,000 ka mga Pilistihanon. Pinaagi lamang sa bukog jawbon sa usa ka asno. Kana lang ang iyahang gamit. Wala nay lain. Maglisod gani ta og patay og iro, no? Siya yano-yano lang nga pagpatay sa 1,000 ka mga Pilistihanon. Naapoy account nga nagsulti, gisulti po diri nga samtang katong nitakas siya, naa siya sa Gaza, tungod kay sarado man, syudad man kini, ang iyang gihimo, wa niya giabrihan ang gate, wa niya giabrihan ang purtahan. Ang iyang gihimo, iyahang gitanggal ang gate, bugat man metal, iyahang gipasan. Samson, inana siya kakusgan, gipasan niya ang gate. Maglisod ganita og pasan og tubo, pero siya yano ra niya gipasan. Yano ra niya nga gitanggal ang pisi sa iyahang lawas. Yano lang niya nga gipatay ang 1,000 nga mga Pilistihanon. Kusgan si Samson dili tungod sa iyahang buhok. Ma-remember nako samtang naa pa ko sa bata pa ko, nag-join og Sunday school. Kanunay gyud nga gini-emphasize, kusgan si Samson tungod kay sa iyahang buhok. Kinganong naaman tayo nana nga misconception. Tungod kay katong gitintal na siya ni Delilah, unya gitug-an niya nga usa siya ka Nazareno, unya gigunting ang iyahang buhok. Nawad-an man siya og kusog. So basig naa sa buhok ang iyahang kusog. Actually igsuon, wala sa buhok ni Samson ang iyahang kusog. Kung atong tanawon, kung imong studihan ang pulong sa Dios, ang kusog ni Samson gikan sa Dios. Sa Maghuhukom 13:25, nagasulti ang pulong sa Dios nga mao kini igsuon. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan tunga-tunga sa Zora og Istaol. Unya samtang siya nga iyahang giyano og kunis-kunis kining layon, in Judges 14:6 ang gisulti no sa pulong sa Dios, apan gigamhan si Samson sa Espiritu sa Ginoo o gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kanding. In Judges 14:19 nagasulti pod igsuon, nagasulti ang Biblia, og si Samson gigamhan na usab sa Espiritu sa Ginoo og nahimo siyang kusgan. In Judges 15:14 ato pod nga makita diha igsuon, nagsulti ang pulong sa Dios, gigamhan na usab siya sa Espiritu sa Ginoo.
So asa gikan ang kusog ni Samson? Dili sa iyang buhok, kundi ang espiritu sa Ginoo nga naa kaniya. Mo nang able siya maghimo niining mga butang. Only the extraordinary person can do it. Kusgan si Samson. Dili pinaagi siyang buhok. O di ba, pastor, naluya man lagi si Samson. Nawala man lagi ang iyang kusog, nahimo man siyang ordinaryo lagi nga tao, samtang after nga naputlan siya og buhok. O atong tanawon ang Biblia. Gisulti diha sa Judges 16:20. Giingon pa diha sa pulong sa Dios. Akong basahon. Unya misinggit siya, Samson, si Delilah kini, ania ang mga Pilistihanon, mimata si Samson og nagdahom gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. Nabiya na ang Espiritu sa Dios ngadto kaniya maong nahimong luya. Dili na kusgan si Samson. Nibiya na ang Espiritu sa Dios kaniya. Ug nganong kahang nibiya ang Espiritu sa Dios kaniya? Anong nahimo man siyang luya na dayon? Kabalo ba mo? Tungod kini sa iyang pag-disobey sa Dios. O sa siya ka Nazirite, daghag mga gipangbawal, o naapoy mga kustombre ang Israel na ay mga gipangbawal nga gihatag sa Dios ngadto kang Moses nga iyang gisulti sa katawhan sa Israel. Nagsugod ang iyahang disobedience sa dihang una, nangita siya og pangasawon. Gusto niya, hingibog kaini si Samson. Hingibog, dili pagyod dito sa katawhan sa Israel. Dito pagyod siya maibog sa mga Pilistihanon nga mga babayi. Ang iyang mama o papa, ang iyang ginikanan, kanunay gyud nga nagaprotesta. Samson, ayaw gyud kag kaibog ngadto kanila kung mga sawa ka, kanang diri lang sa Israel. Kay dako kini nga violation sa balaod sa Dios. Ang Ginoo nagsulti gyud that the people of Israel shall not intermarry. Dili gyud dapat maminyo sa kanang mga foreigner. Bawal. Example, kung ikaw Pinoy, Pinay pod ang imuhang minyuan. Di na ka maminyo og foreigner. Di ka maminyo og Indiano, Amerikano, Japanese, bawal na. Iyon na ang gisulti sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel. Pero lagi, gahi gyud ulo ni si Samson na minyo, iyang giminyuan ang usa ka babae, woman nga Pilistihanon. Nya samtang sila naglakaw, ato nang story ngadto sa Timna kay iyang kwao na kining minyuan na kining babae na ay layon nga iyang gikunis-kunis. Nya kabalo ba mo nga sa ilang pag-uli, murag di una na po ni si Samson og lakaw, samtang nakita niya ang katong layon nga iyang gipatay, na siya na matikdan. Adunay dugos sa patayng lawas sa layon. So gidid usa ka Nazareno, una nag-disobey siya sa Ginoo nga nakigminyo og Pilistihanon gawas sa Israel. Ikaduha, iyahang giduol ang pantay nga layon. Unya nakakita siya og hani, gikuha niya. Unya mabilong man ni sa gibawal kay fermented man ang kining dugos. Iyahang gikuha, gikaon. Unya ang nahitabo, tungod kay iyang gidala, gikuha niya ang mga dugos. Iya pagyud nga gitagaan ng iyang mama ug papa. Niya wala niya gisultian kung asa gikan ang maong dugos. O kabalo ba mo?
Actually, dili lang usa ang minyuan ni Samson nga taga nga Pilistihanon. Usa na pud ana si Delilah, no? Si Delilah katong nitintal sa iya. Kabalo ba mo nga during sa kustombre nining pagminyo, dili ni basta-basta nga selebrasyon. 7 ka adlaw ang selebrasyon. 7 ka adlaw nga mag-inom-inom. Mao ang kustombre. Unya si Samson naghubog-hubog gyud og taman. Ang usa ka Nazareno bawal bisan pag muhikap sa ilimnon. Grabe ang iyang pag-disobey. Og sa 10 Commandments, no, gisulti po diha. Honor your father and mother. Wa gud niya gi-honor ang iyang ginikanan. Nagbinyo gid siya. Bisag ginapugan, gina-remind na siya nga bawal. Wa gid niya gi-honor ang iyang ginikanan. Mao nang nibiya ang Espiritu sa Dios ngadto kang Samson, gikan kang Samson. Nibiya. Pero kabalo ba mo, we know the story. Samtang nibiya, sa dihang nibiya na ang Espiritu sa Dios, gidakop siya. O niya, gilugit ang iyahang duha ka mata. Gipriso si Samson. And after which, naa siya dito. Naigipatrabaho sa iya grinder. Amot, kanunay siya nga nagagaling dito sulod sa prisuhan daw. Kabalota nga ang kusog ni Samson dili gikan sa iyahang buhok, dili gikan sa iyahang kaugalingon, gikan sa Dios. Kabalo ba mo igsuon nga bisan kita dili kita sama sa siguro kakusgan sama kang Samson, wala tay lawas nga sama sa iyaha, sama pod atong kang Tam, no? Kusgan kaayo. Kabalo ba mo nga kitang tanan gitawag ta sa Dios nga mahimong maglig-on diha kaniya? Nganong gikinahanglan man nga kita maglig-on diha sa Dios? Nganong gikinahanglan man nga maglig-on kita diha sa Dios? Tungod kay ang kaaway, ang Satanas, kanunay nga naga-prowl sama sa usa ka layon nga nangita someone to devour. Kabalo ba mo nga in the last chapter sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Ephesus, iyang gi-challenge ang iyang audience, ang mga Ephesian believers. Ingon pa niya, to be strong in the Lord and to take up the full armor of God. And the same challenge ang gihatag usab sa tua mga igsoon. So why are we called to be strengthened in the Lord and to take up the full armor? Ngano man, nganong gitawag man kita o gi-challenge kita nga magmalig-on diha sa atong buhi nga Dios. Unya atong sulubon ang kaning full armor. Ng imong basahon diha sa Ephesians 6, makita nato igsoon ang tubag. So that, number 1, we can stand firm. Kinahanglan kita magpalig-on diha sa atong buhi nga Dios aron kita makabarog igsoon. Kaysa gusto man nato sa dili, ang pulong sa Dios nagasulti kanato that we are in a spiritual warfare. Naata sa usa ka panagbangi. And we are combating against dili mga Filistihanon ang atong kaaway, no? Dili ang mga Amorites, Jebusites, or whatsoever. Dili physical, dili against flesh and blood ang atong pagkumbati. Kundili ang gisulti, we are against rulers, powers, world forces of this darkness, against spiritual forces of the wickedness. Mo na kinahanglan kita nga mubarog igsoon. Kinahanglan kita nga mubarog. Og makabarog lamang kita kung kita kanunay nga nagadangop diha sa atong buhi nga Dios sa iyahang kusog.
ug ato nga gina sulob kanunay ang full armor. Ikaduha, ikinhanglan kita nga magmalig-on diya sa Dios in order for us to resist, makasukol kita sa kaaway, sa dautan nga mga adlaw. Paunsa man kita makasukol? Sama ba sa Old Testament? Eye for an eye, tooth for tooth, mubalos gyud ta. We resist. Paunsa kita mo resist? Paunsa kita mubalos? Mubalos kita pinaagi sa kamatuoran, pinaagi sa pagkamatarong, pinaagi sa Ebanghelyo sa kalinaw, pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa atong kaluwasan, o pinaagi sa pulong sa Dios. Mao kana ang gisulti sa Ephesians 6, igsoon. We are to be strengthened in the Lord and take the full armor to stand firm and to resist the evil day. Muna igsoon, when we are strengthened by Him, we can always live victoriously as His children. Nagatuo ba kita, anak igsoon? Nga kung kita giligon sa Dios, kanunay kita nga magkinabuhi, nga magmadaugon isip iyahang anak. Amen? Pero ang pangutana, kanunay bagyod kita nga nagarelay sa kusog sa tuang buhi nga Dios? Kanunay ba nato nga ginasulob ang full armor of God? Sa atong panimalay, kung adunay kawadon, adunay problema, kanunay ba ta nga nagapangayo sa kusog sa atong buhi nga Dios? Kung naata sa atong trabahuan, kung aduna kitay mga annoying nga mga workmates, kanunay ba ta nga nagapangayo og kusog sa ato ang buhi nga Dios? Kung adunay mga problema, adunay mga pagduha-duha, adunay mga pagsulay nga nagaabot sa atong kinabuhi, kanunay ba kita nga nagaduol sa atong Ginoo nga pangayo og kusog? Kung adunay mga sitwasyon nga compromising, naay mga tentasyon, sa manigsoon, naga-give in ta o nagapangayo kita og kusog sa Dios? And we are combating against the power of the enemy. Ang ato ang tawhanon nga kinabuhi, kanunay gyud nga ug ang Satanas, ang kaaway, nagasulsol ka nato. Kung maabot man ang kani nga mga problema, tentasyon, give in. Kung naay magbugal-bugal na sa imo, balusi. Lami gyud kayo sa feeling kanang makabalusta. Kanang magbasketball, sikhon ta. Murag yung lami kay sa paminaw, unya ra ka, sikhon pud ta ka. Ug lami kay sa pamati gyud. Kung naay mo sumbag sa imo, sumbagon pud nimo. Kung naay maltrato sa imo, maltratuhon pud nimo. Tawhanon ka na nga pamaagi sa pagsukol. And it feels good. Kaya nga to ang ego, ma-feed gyud. But when we rely sa kusog sa atong buhi nga Dios and we take the full armor, lahi ang ato ang pagsukol. We can respond in a godly manner where the Lord is honored. Igsoon, pwede ba nimo ingnon ang imong tapad? Be strengthened in the Lord. Pagmalig-on diha sa Dios. Nindot kayo kung kita kanunay nga naga duol diha sa Dios. Iyatang ginalig-on. We can always live victoriously as His children. May the good Lord bless us. Pagligon diha sa Ginoo igsoon. Unsa man ang hagit sa kinabuhi,
unsa man ang mga tentasyon, unsa man ang mga pagsulay. Yan no nato kini nga maatubang tungod kay nahimo na kitang kusgan kay nagarelay kita sa kusog sa ato ang buhi nga Dios. Amen. Among langit nun o gamhanan nga Dios, nagapasalamat kami Ginoo sa imong pulong nga nagapahimangno kanamo nga kami maglig-on diha sa imuhang kusog Ginoo. Dili namo kaya ang mga pagsulay, dili namo kaya Ginoo ang among kaugalingon, dili namo kaya Lord nga atubangon ang kaaway, nanginhanglan kami sa imong kusog. Salamat Ginoo kay imong presensya kanunay available sa matag usa. Salamat Ginoo sa imong pulong nga nag-remind kanamo this morning. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong tagaan og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios.